Manita sa labok dugo. Itong sudan mga idol oh. Sardinas itong tirada karon mga idol. Ito na bahog sorry mga idol oh. Itong butangag tuyo. Suka. Ni atong mikos-mikos mga idol. Itong pilog. Yan po diri. Salamat sa lami nga grasya Ginoo. Napunta itlog mga idol, duha ka buok. Sige ulat. Manimo napunta mga kabanat, kaon ta. Ang uban di mo ka og sardinas. Ako ay pili mga idol basta makaon. Itlog oh. Malasado ni mga idol. Diningong luto kayo. Ganahan na sa itlog nang hapkok ra ba. Mga idol ay. Oh. Sagol diri ah. Pakalingaw kayo. Tara. Anak. Dami ni malasado mga idol. Ang bukanon ba? Sunod pa dyan siya. Warak patigol. Nagyapoy sustansya itong sudan mga idol. Ang sardinas na may omega 3. Yang itlog kolesterol. Okay gyapon sa lawas. Lamig yung itlog hapkok. Pao. Panitan panitiwas na siya. Pagkaon na po diha idol. Para dungan tagabusog ba. Maraming sudan ako karon. Sardinas o itlog. Importante mga idol nga busog ta. Tara. Yan. Dami kayo eh. Kaon na.
Labi na sa may mga trabaho diha. Atin man gid sa kaon idol. Apa? Itlog.